Ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Nanausab kanimo. Nanata sa ikanapulog siyam nga Domingo sulod sa tuig. Pahinumduman na sa tas Ginoo sa atong pagtuo nga tinuoray ngadto kaniya. Atong iampo nga mulambo unta ang pagtuo sa tibuok kalibutan sa mga tao aron magsunod sa mga pagtulunan ni Kristo ug dili madala sa mga kalibutanong mga haylo hangtod mosangko sa kagubot ug panag-away. Ato sang iampo kanunay ang ato mga benefactors and donors nga nagsunod sa ilang tinuod nga pagtuo ug nagsigig hatag og suporta kanato pinaagi sa pagpalit sa ato mga slots alang sa kalampusan sa ato mga proyekto kalihukan dinhi sa atong parokya ug sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Hug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Magampo kita, makagagahom og buhi nga Dios, ang imong espiritu mao'y naghimo kanamo nga mga anak, nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimog amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo, ug dad-a kami nganha sa langit ang gisaad nga kabilin. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Miabot si Elias sa usa ka langob ug mipuyo siya didto ug giingnan siya sa Ginoo. Unsay gibuhat mo dinhi, Elias? Ang Ginoo miingon, lakaw ug barog sa tumoy sa bukid at tubangan sa Ginoo. Unya miagi ang Ginoo ug may kusog nga hangin nga mihapak sa kabukiran ug nangatipak ang mga bato, apan ang Ginoo wala diha sa hangin. Huguman sa hangin miabot ang linog, apan ang Ginoo wala diha sa linog. Human sa linog misunod ang kalayo, apan ang Ginoo wala diha sa kalayo, ug human sa kalayo may hinay og malumong tingog. Sa pagkabati niini ni Elias, gitabunan niya ang iyang naong sa iyang bisti ug migawas siya ug mibarog sa agianan sa langob. Ug may tingog nga miingon kaniya, unsay gibuhat mo dinhi, Elias? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, patanawa kami sa imong kaayo, ug gihatag kanamo ang imong kaluwasan. Ginoo, patanawa kami sa imong kaayo, ug gihatag kanamo pamation ko ang gisangyaw sa Dios. Sa Ginoo kay nagsangyaw siya sa kalinaw. Haduol gayud ang iyang kaluwasan kanila nga mahadlokon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ginoo, patanawa kami sa imong kaayo, ug ihatag kanamo ang imong kaluwasan. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magatagbo. Ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mo gitib gikan sa yuta, ug ang katarong mo dungaw gikan sa langit. Ginoo, patanawa kami sa imong kaayo, ug ihatag kanamo ang imong kaluwasan. Ang Ginoo mohatag sa iyang mga kaayuhan,
ug ang atong yuta mohatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ginoo, patanawa kami sa imong kaayo, ug ihatag ka namo ang imong kaluwasan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, matuod ang giingon ko nga iya ako ni Kristo ug wala ako mamakak. Ang akong konsensya nga gilamdagan sa Espiritu Santo mao'y akong saksi nga wala ako magbakak. Gibati ko ang hilabihang kasubo ug kagool nga walay hunong alang sa akong isig ka Hudiyo, mga kabanay ug mga kadugo ko. Tungod kanila, palabihon ko nga tunglohon ako sa Dios ug mahimulag kang Kristo. Sila mao ang piniling katawhan sa Dios, gisagop sila, ingon nga ang mga anak sa Dios ug gipaambit sa iyang himaya. Ug naghimo siya mga kasabutan, uban kanila, ug gihatagan sila sa balaod. Ila ang matuod nga pagsimba, ug makadawat sila sa mga saad sa Dios. Kaliwat sila sa mga patriarka, ug sa ilang kaliwatan, nataw si Kristo, ang Dios nga labaw sa tanan, daygon unta hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, manaa kaninyo. Manaasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, Ginoo. Unya gipasakay ni Hesus ang mga tinun-an sa sakayan o gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw o iyang gipalakaw ang mga tao. Tapos niya palakta ang mga tao, mitungas siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Ug sa pagkagabi na, si Hesus nag-inusara didto. Niadtong tungura ang sakayan didto na sa laod, gikuso-kuso sa mga balod, kay ang hangin sungsungon man. Sa may mga 3:00 sa kaadlawon, si Hesus miadto kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok sila pag-ayo. Anaay multo, miingon sila, ug naniyagit sila sa kalisang. Si Hesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Unya si Pedro miingon, Ginoo, kung ikaw kana, palakta ako sa tubig nganha kanimo. Dali nga ri, mitubag si Hesus. Busa, mikawa si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Hesus. Apan sa pagkamatikod niya sa hangin, nahadlok siya ug misugod pagkaunlod.
Ginoo, luwasa ako. Misinggit siya. Diha-diha gidawat siya ni Jesus ug gibira ug miingon si Jesus kaniya, pagkadyutay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man. Ug nanakay silang duha sa sakayan ug milurang ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan misimba kang Hesus ug miingon, ikaw gayod ang anak sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ingon si Jesus, nganong nagduha-duha ka man. Kanang duha-duha ba? Pareha ng simba-simba, choir-choir. Sa una, Legion of Miracle. Asa naman san mo? Mag-legion-legion na san mo. Sa choir, choir-choir mo. Sakristan-sakristan. Liktor-liktor. Ano ba? Pari-pari kuno. Ano ba? Mga duha-duha na siya. Minyo-minyo. Uyab-uyab. Tukhang-tukhang. Mga duha-duha ba? Unsay kalainan sa pagtuo o sa tuo-tuo. Iba mo? Hilingi ay mong tupad. Ni nakasabot ka na, kalainan na pagtuo o tuo-tuo. Ang tuo-tuo, way pagtuo. Ang pagtuo, way tuo-tuo. Bitaw, joke na. Oo, lahim sila. Ang tuo-tuo, atong gisuwayan pag-pruiba nga naay Ginoo, pero wakta muhatag og higayon nga siya maoy sundon og motudlo nato. Ang pagtuo, mituo ta nga naa si Kristo bisan pag way pruiba. Ano bang di na ta mangita og pruiba nga naay Ginoo, pero musunod ta sa maong Ginoo bisag dili na nato mapruibahan. Muna si San Pedro diri sa atong Ebanghelyo, tuo-tuo pa ning iya. Nga naman, yung siya, Ginoo, kung ikaw ka na, palaktakos tubig nga nimo. Iyang iproba. Iprobe niya, ikaw ba gid na? Gikono, palaktakos tubig nga nimo. Pero wa siya mutugot nga ang maong pagtuo, maoy mo palakaw niya sa tubig. Bahala na Ginoo na o dili, mulakaw ko sa tubig, padong anang maong tao. Ang iya, ikaw bagid na, gipalakta ko sa tubig. Paglakaw na niya, kay wa man gid siya mo sentro dito sa Ginoo nga mosunod niya nga mulakaw sa tubig, ni kuan siya, naminaw og mitan-aw siya sa palibot. Og iyang nakita ang dagko kay mga bawod nga nagdaguok, nahadlok siya. Pagkahadlok niya, naunlod. Kana man go mga tuo-tuo, hadlokon ka. Kabantay mo sa mga tuo-tuo, hadlokon ka ingnon din ka, lala, buhatan na, ngilad ba na, ngilad ba nang isukod ang Buddha, basta di gina madayon inyong kasal. Uy, ay na mo panglakaw kay kaslo na mo ugma. Ay na paglakaw kay bati ra ba na og mulakaw-lakaw mo. Inigtikang ninyo anang inyong pultan, tumbi din ang tiil anang imong bana aron di ka maander o imong asawa, aron di ka maander si imong asawa. Mga inana ba?
sudlay-sudlayon ang buhok, ana, nga itaktak nga tos tubig, nga ipainom ang tubig ngadto sa mga kinasal. Diha pa ko'y sa una choir pa mi, mukuyog mami aning ighumas kasal, mukuyog mami ngadto sa kanana ang reception adto man kasagaran sa balay ra kay dito sa bukid. Kung igabot ngadto sa may pulta, kagay na yung baso, buakon ang baso. Unsa magina siya? Buakon ang baso. Ana. Niya, daghan kayong ngilad, bisan ka nang naimamatay, butangan kinanatog mga tuo-tuo ba, hadlokon ba? Hadlokon, sumpaan ng kamatay. Na, butangig rosaryohan, niya putla, pakupta ang minatay niya sa rosaryohan, pero giputol ang rosaryohan, haron ko no masumpa ang kamatay. Masumpa din na, magsigi man ginang kamatay, hasta ganing gaputol sa rosaryohan, pati yun no naman sana. Mga daghang totoo ba? Ayaw pag tabok-tabok ngadto kuan ara ba namatyan ra ba mo, ayaw na mo og kana ganing lakaw ngadto sa kanini ang pikas kay naay nagmasakiton kay tabok-tabok ng kamatay. Unya na lang ikaw maglubong. Ana. Uy, kanong magsugod mo mos pangadji karon na di man na mahuman ang siyam ka pangadji mo tabok man as pikas buwan. Dito na lang sunod na lang buwan pangadji kay ngilad nang mutabok-tabok ang pangadji. Na mga buangon mong dagko. Nya magunsa naman lang taan nga di man ta mangadji is patay. Ingon din, hala pag bilar lang, bilar. So pag bilar mo nga tuog taan sa di pag alam mo pag ngadjong lang mo dia pag tungit lang inom ana. Ay may na lang na ikalas. Nya di na hinon ang ngilad. Daghan kay mga ngilad no? Ana, lingi ay mong tupad na tuo ka ng tuo-tuo. Superstitious. Nya kaning tuo-tuo, gamiton sa ninato sa ato mismong simbahan. Gitawag na fanaticism. Karamang dali kitang ma-attract basta dunay kaayuhan nga ihatag ang maong kasaulugan or maong lugar or maong tao, maong imahin nga naa simbahan. Hala, ang birhen dito ni tubo, ang birhen dito ni hilak, daghan kay naayo. Hala, punsisok din ta dito kay naay naayo. Ang ubang birhen wa na, di na makaayo. Basta katug yung birhen na. Daghan kayong birhen sa Fatima nga image. Ano wato magyud ka dito gyud sa atong Portugal or asa nang dapita nihilak man gud to pader na butang-butangan dayeg image nga nagluha in town ang matas birhen pamaligya ang mga kuan kanang sana stampita ba ang pictures nga nagluha asa man ning birhena tuwa dito adto sa dayon. Perting daghanang naayo dito susikuan gani nga upat na to katuig wa gyud kapasar sa board exam ning ngadto nakapasar hala at tanang mutig sa board adto gyud magpunsiso mao sa nay gitawag og tuo-tuo gyapon. Kanang paria kusog kay na moayo healing priest man na siya. Healing priest, hala, adto magpapandong ang tanan, managlinya, yun, sige, sang ana ang pare. Maayo man sad. Pero, hastang pare nga nagsigig pandong, namatay lang yapon. Patay lang yapon. Mausa na tuo-tuo sa na siya. Kay unsa man day ang pagtuo nga tinud-anay. Kana bang bisag wa tay madawat, bisag wa tay makita, bisag wala pay kaayuhan, padayon sa pagsunod ug sunda ang iyang kinabuhi. Ang kinabuhi ni Kristo sa pag-antos, ang kinabuhi ni Kristo sa pag-ampo, ang kinabuhi ni Kristo sa pag-alagad. Sunda na, bahalag way mo balik nimo. Ang importante, nagsunod ko sa Ginoo. Mauni ang iyang kinabuhi.
Mao ni ang iyang gitudlo, pag-ampo kanunay aron dili mo madaog sa panulay, sundon ko ni bisag wa pa ko'y bugas, bisag wa pa ko'y di pa ko makagraduate, bisan pagwa ko'y ikapa-eskwela sa akong mga anak, bisag maputlan pa ko sa kuryente, tungod sa akong pagsigig ampo, sundon ko ni. Bisan paglibakon ko sa akong isig katao, din ako daygon sa akong isig katao, magampo ko kanunay, bisag patyon pa ko, sa mas nahitabo nila ni Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, ug uban pang mga martyrs, muampo ko. Sige, lingay mong tupad. Ina mo ampo ka, bisag wa na kay bugas. Oh. Ampo diha ay pagsigig hunahuna nga naay moabot nimo, kay ang importante nga ni ampo ka kay sugo nas Ginoo. Ana nanong mulakaw mo ka ng tubig aron pakpakan sa kas imong mga kauban, hala nakalakaw, ayaw na, bahalag maunlod ka, padayon mao man ang Ginoo, adtuon ko na, bahalag maunlod ko. Ya, unsa man tos Pedro, mananagat man to, isag di ko kalakaw, sawmon day nako. Kamaom ko mulangoy, kaya din ko nabuha na buhis tubig. Di ba? Ano ang tumdyo kas lakaw na pwede maglangoyon? Oh, na siya. Eh, og dili ni madana ko akong bana og higugma nga way kabit. Ngano madig higugmaon ako ang akong bana nga naay kabit. Di day pwede. Kung kining akong asawa nga nabuntis, pag uli na ko, gikan ko nagsakay barkob, gisakyan sa ding akong asawa dire. Niburot akong bulsa sa akong sweldo, niburot sa akong asawa sa gikang pare. Og di na ko kayang, og wa ko'y asawa, sa nana, kung ang akong asawa, ang akong gihigugma, dili na pure, dili na faithful, anong naghigugmaon sa nako akong asawa nga unfaithful? Di pwede. Kung kamo akong alagaran nga kusog kay mamalit og slat, nya karon ihunong na mogpalit, di ko pwede magmisa aning mga tao nga di na mamalit og slat. Di ba? Pwede dili. Ang importante mo misa ko. Oh, karon kusog kay mo muhog kolekta, akong nindoton akong wali nya sa diha nga di na mo manghog kolekta, mingon ko ba dali don tani way ayo ni mga tawhan pilar may kolekta ni. Mausab di ay ko, dipindis akong madawat, dili ang akong pagtuo, ako maning buhat buluhaton, mao man ang paagi nga makasunod ko sa Ginoo, bahalag wa ko'y makuhang kaayuhan, ako ning buhaton. Pero nabi agi makuhang kaayuhan kay naa may Ginoo. Tanawa pila ni atong slot karon. Update dayon ta. Oh. Ang atong halin sa atong SBF dag para sa pagtukod sa atong kumbinto niabot nag 40,761 ka slots. Oh, pagka nagkajutay na lang yun ang atong slots, no? 35,239 na lang ang atong slots. Sige naman unload, mura man si San Pedro, mo unload na ni. Labi na gyud magsige gyud mo palit. Nya sa atong 4 slot challenge, nya atong akong pag-celebrate sa akong ika 4 years dinhi nga parish priest, ang final nato nga nadawat nga 4 slot challenge niabot gyud og 1,821 ka 4 slot challenge. Pakpak nindo tani mo na gahapon na masatay event katong Children's Congress. Doon natay mga 1,000 ka mga bata, puno pas ginikanan na mga 200 kapin nga first communicants. Malampuson kayo ang activity kagahapon, pinanguluhan sa ato mga parish catechists, ato mga volunteer chapel catechists o sa atong PYCC, ato silang pakpakan. Salamat kayo. Pero ayaw mong pakpak diha kay doon na to'y gasto nga wa na ko ma-announce ahead of time. Muna ato na lang himuon nga after the event na agihapon tay slots nga palitonon. Ang atong slot ang ngalan kay
Divine Wisdom and Development, DWD. Nya kung di mo palit, mahimo mong PWD. Pero mupalit mo na amoy DWD, Divine Wisdom and Development. So nigasto ta atog mga more or less 600,000 school supplies sa 2,000 ka mga bata, nya pagkaon sa mga 1,000 ka mga bata kagahapon, kanang mga tents o uban pang mga miscellaneous, ning abot siya mga 600,000. Tag 100 per slot ang atong gibaligya. Isugod man ta atong Biyernes, Huwebes ba to? O niya 6,000 ka slots, tag 100 nga DWD. Tiwaso ni natong palit karon ha. Ayaw mo uli nga di mo kapalit og usa ka slot. Tutok mamuna ko. Kala, unsa man eh. Tag 100 raman eh. O mauli mo, panguha mo dito 100, ibalik dire ha. Ipalit di bitaw eh. Depende la sa inyo gyapong gugma. DWD, Divine Wisdom and Development. Nya as of yesterday, ang atong halin niabot na og 1,034 ka slots, na analay 4,966 ka slots. Oh, pakpak. Abisan pag karong udto, wa na ni karong udto eh. O gusto gid mong mamalit, pila ra ko ng 100, daghan ninyo din eh. Nya ang ako sang GCash account napuno na. Dali aging napuno pagka mga 4 days ago puno na siya. So ayaw na mong padalas akong GCash, kamong mga naanad nagpadalas akong GCash account. Kanina lang atong GCash accounts mo'y available. Yan, kang Brother Bernardo Jacobi 0905-288-5131, ang ato ning head sa Finance Council. Niya ang kang Remedios Ucaba 0955-763-2080. Kini siya mo sa ning ato dining usas mga secretaries. Mo na lang na available nga GCash, ay moghatag sa laing GCash kay mas kamo ana. Nyag mapuno na ni tanan, diha na lang sa atong bank accounts. Ayaw na or sa kwarta padala under sa kungan or kang Brother kaning Bernardo Jacobi or kang Remedios Ucaba naana sa atong gi-flash no. Unya kining tanan nahitabo ni tungod kay naay mga taong naay pagtuos Ginoo, siging hatag nga rin nato kay nituo sila nga mauni ang kabubuton og panawagan sa Ginoo kanako karon. Sa atong unang pagbasa, ang Ginoo dili diha sa mga makita kaayo nga spectacular events. Sama anang event nga hangin, linog, kalayo, wa diha. Diha siya sa hilom nga tingog. Kanabang gahunghong sa atong kasing-kasing. Diri sa atong ikaduhang pagbasa, gihisgutan ni San Pablo nga may pag-ako nalay patyon sa Ginoo kaysa kamong mga Hudiyo mahimulag mo ni Kristo. Kay nga naman si Kristo wa sa diha magpakita sa mga Hudiyo sa kanabang greatness, kanabang kingly nga appearance, ni pakita sa Jesus ngadto sa mga Hudiyo nga iyang gimahal o gustong luwason sa tumang kakabos nga kahimtang yano kaayo nga tao, way grado pero naay gahom o kaalam. Yawa man na dawatas mga Hudiyo, si San Pablo naguol kay nakita niya nga kadakong kadaot nga wa sila kakita sa ilang Ginoo nga nagpakatao para nila. Muna sa atong salmo ang atong gituaw, unsa toy atong giingon? Ginoo, patanawa kami sa imong kaayo ug ihatag kanamo ang imong kaluwasan. Pasabot naa di ay sa kaayo ang Ginoo. Kanang paghatag og slot or pagpalit og slot, maayo ba na? Dili. Sige gyud palit, kita jud ka Ginoo naa gyud kaluwasan. Kining ato rong pagsigig simba makaayo ni dili.
Kanang magsaba-saba inyong anak dinhi niya, inyong igawas, maayo na, dili. Sige, igawas na. Manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sa tumang pagsalig sa Dios atong mahigugmaong Amahan, mudangop kita nga matuuhon ug mapaubsanon diha sa pag-ingon, mapuangorong Dios, dungga kami. Mapuangorong Dios, dungga kami. Nga ang simbahan mamahimong timaan sa paglaom, niining atong kalibutang nagkaungkag, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, dungga kami. Nga ang tanan nga nagkatigom dinhi aron pagsaulog sa santos nga Eucharistia, maalimahan pinaagi sa pulong sa Dios, sa ingon makabaton sa kahingpitan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, dungga kami. Nga ang mga pamilya nga nahimulag tungod sa bisan unsang hinungdan, makasinatig kahupayan sa mahigugmaong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, dungga kami. Nga ang mga idaran, ang mga masakiton nga nagantos sa balatian, mahupay sa makaalim nga presensya ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, og mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, dungga kami. Nga ang mga matuohong mitaliwan gikan niining kinabuhia, makadangat na sa langit nung puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, dungga kami. Langit nun og mahigugmaong Amahan, dungga kining among mga pagampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa Sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos na simbahan. O Dios nga gamhanan, maghahatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan ug himoa kini nga sakramento sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan,
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo, magluwas unta kanamo sa mga sala, ug magamping kanamo nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos non nga panalipod, divine protection. Nya molihok rani kung doon na gid tay tinuod nga pagtuo dili kay tuo-tuo. Salamat sa mituo sa Ginoo ug mialagad nato karon ining misahan nato ang atong mga PIMAG or Parish Marshals Assistance Group nga nagmanage dias gawas, ang atong mga Eucharistic Lay Ministers, ang atong mga Asherites, Love Offering Assistants, ang atong mga Sacristans nga ni-serve karon, ang atong mga Lectors ug Salmista, ang atong mga Parish Personnel nga maoy nag-atiman sa ato dinhing simbahan, ang atong mga IT, SOCOM, ang atong choir, ang Holy Rosary Youth Choir, ang atong nag-decorate sa atong mga altars, ang ato sad nga kaning nihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Renito ug Mrs. Bibi Mantuhak and family. Kanilang tanan, masipang pakpak pasalamat. Salamat kayo. Mao na to ang atong update sa atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG na natay halin nga niabot og 40,761 kaslats. Ana apay 35,239 slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Practically nahuman na gyud ang atong structural, nagsige na tag hinay-hinay himo sa ato ng mga architectural aspect sa atong kumbento. Atong tan-awon sa makadiyot ug naabay update ang ato karong construction. pangpakpak sa atong mga contractors. Nabuhusan na ang para butanganan sa atong tangkis tubig nga bag-o.
Niya busana na lang sad ang kanang butanganan sa atong image nga dako ni San Vicente Ferrer o uban pa dito sa roof deck nga mga kuan para atop sad sa atong hagdanan, atong stairway o sa atong gitrabaho na sad ang atong fire exit nga kaning stairway, fire exit. Nindot no? Wala mamugwa ganahi na hinoon nga nagkaduol na hinoon tas pagkahuman wa na hinon luya na kay mga naw. So palitag maayo og slot na pila ra gunang 500 kada semana palit mo ana tanawa inig barog sa atong kumbinto. Target nato ani mga February mahumana ni siya. So kun natay kabayad tingali ambot lang mahuman maganing February. Nindot unta ining sunod natong pista pohon kun buhi pa ta maka ana na ta diha mag-celebrate atong mga events daghan-daghan na ana nas kumbinto no. Nindot kayo. Og mamatay sad mo duaw-duaw la mo diri sad kanang kalag mo duaw-duaw sa napanagsa. So salamat gid bitaw kayo, salamat kayo ha. Nya natay gamay lang responsibility gamay atong refanan ang atong nagasto sa atong Children's Congress. Gikuha man ni nato sa atong SBF DAG nga mga halin, nakakuha ta dito mga 600,000. So atong refanan pinaagi sa special slot nga Divine Wisdom and Development DWD. Divine Wisdom and Development kay para manis mga bata gisudla nato sila Divine Wisdom pinaagi sa atong catechesis nya developments pod sa atong mga young people, sa mga katekista ug sa mga bata according to God's way tungod sa atong gihimong Children's Congress ug mga catechesis. So ato ning refanan tag 100 pesos per slot, 6,000 ka slots atong gibaligya. As of yesterday nahalina na tag 1,034 slots, 4,966 slots na lang ang available or nahibilin. Nya sa akong GCash puno na, kanina lang ato mga GCash ni Bernardo Jacobi o ni Remedios Ocaba mo'y atong gamiton. Nya padayon gyapon mo suporta sa atong YouTube channel nga Padresiano Ubod alang sa ato sa nga additional nga mga funds para sa atong kaning Paris Charitable Fund. Kinsa ninyo dinhi nga nanimba karon nga nagsigi og follow sa atong YouTube channel nga Padresiano Ubod kada adlaw ta sa kamot. Hala kajutay. Now kamong uban. Follow sad mo grabe sad niya mo ra mga patay di man mo follow. So ano lang god view, like, nya share. Nya humnon gyud ang misa kay misa ra man atong ipamutang diha daghan pa mog makatunan hastang inyong kaubas balay i-play lang gud na ang inyong cellphone kusgi lang tingog okay na kay na. So salamat sad kaayo sa atong mga PIMAG sa atong asherits ug uban pang nag-serve dinhi nga padayong nag-alagad aron mahanay, hapsay ug husay ang atong pagsimba. Sunda lang na gyud ninyo ha. Ay na niyog supak-supak ka atong mga asherits. Unya, salamat sad sa inyong padayon nga paghatag og love offerings para sa pag-upkeep anang atong parking areas og sa atong kaning mga CRs. Medyo inconvenient ang atong grounds karon kay wala pa matangtang ang mga tents. Sagdi lang inahinay lang mo diha kay ugma pa na tangtangon sa atong hulaman ana or giabangan. Ay nahinay lang aron di mo maparok sa punuan sa tent, mga poste sa tent inig parking. Salamat sad sa inyong padayong pagtudlo o pagdala sa inyong mga bata sa pagsimba matag misa nato dinhi. Hinumduman gid nato nga ang the best place nga dadaan ninyo sa mga bata mao gyud ang simbahan. Nya the best occasion nga inyong paapilan sa mga bata kani gyud ni Holy Eucharist. Pero tudluan lang sa proper way. So atong pakpakan ang mga bata nga niya karon dinhi. Salamat kayo. Congratulations. Apil na ninyong mga ginikanan.
Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.